senador. Palihok kaning kasuha madala diha sa Senado para diha maimbestigahan. Nanawagan sad ko sa tanan senador nga unta inyong imbestigahan ng pagkamatay sa akong igsuo. Kay dili man gyud ikalimot nga dili gyud basta siguro ang iyahang mga kontra tungod kay nagumpisa gyud niya atong pagsulti niya regarding sa mga korupsyon nga nahitabo diri sa among lugar. Dito gyud na nagumpisa og katong pag-apikil nila sa hepe aning among lugar. Imbestigahan nila ang pagkamatay ni Kapos Cardodong Bukol. Adlaw-adlaw among pangutana kinsay maminaw sa among luha. Dili ni kasaba, dili ni pagreklamo, tingog kini sa katawan nga nangayon. Tag-adlaw kagulog kasubo mga supporter o pamilya ng utana nga ano walay tubag. Ug ang katawhan nagulat pagihapon nga unta adunay mo barog para sa tinuod. Dili kami mohunong, dili maghilom hangtod maabot ang kahayag sa kamaturan. Kamo nga nasa poder ug gahumunta mo tindog mo lang sa amo ang kapitan. Usa panawagan ng sa tanang senador, paminawaing tao ng among singgit ug pagampo. Tabangin ni sa pag-imbestigar sa among kapitan. Tabangan isip usa ka na sodang kamatuoran dili na mailado matabonan. Panawagan namo sa mga senador ug sa vice president sa nasod. Tungkad kami na madala sa senado kining itabo. Tungkad kami tabangi ang amo ang kapitan nga nagserbisyong tinuod anay alang sa katawhan.